Uy, maayong adlaw kanimo, igsuon o higala o mga followers nato from Luzon, Visayas at Mindanao. Maayong gabi kung gabi ka katanaw mayong gabi or ug buntag, maayong buntag, maayong adlaw kanimo. Salamat sa iyong pag-click ini nga video. Ayno nga interesado ka tungod kay nakita nimo sa tong thumbnail nga mao kini karon ang ato ang topic kana bitong gingon nila ba nga pasiko sa pukas na kadong ini nga dunay mga nagasuroy-suroy karong mga panahon na makahimo sila dagkong matang sa milagro. Pastor ba na siya or propeta ba or ministro ba o leader ba na siya sa church nga dunay mga dagkong mga matang sa milagro nga gipanghimo sama sa pagpangayos mga masakiton, pagdeliver sa mga nayawaan, no? So dunay mga claim karon nga kinahanglan natong studihan kay especially we are in the last days na ata nini naghinapos kakapanahonan. Ang Bible nagaingon nga nagpasidaan na daan ang Bible nga sa katapusang mga kapanahonan manungha ang mga mini mga propeta, mga apostolis, mga alagad sa mga alaga daw nag-claim nga alagad sa Ginoo nya maghimo sila dagkong matang sa milagro, makakitilang mga katingalahan nga mga butang unya daghan kayong nagtuo nga pag makahimo nag milagro katingalahan mga butang kani kuan na gini kanang pinadala na gyud sa Ginoo. Pero igsuon do na ba kay nabasahan sa Biblia nga giingon sa Matthew City 21 abot sa 23 nga naingon dito, dili ang tanang nagtawag kanako Ginoo makasulod sa ginarian sa Dios kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga tuwa sa langit. Unya sa verse 22 abot 23 nangingon dito nga niadto niyang alawa dunay moingon nga Lord, nagsangyaw mi sa imong pulong, nag-ayo mi mga balatian, naghingilin mi mga nayawaan ug naghimog dag kumatang sa milagro. Unya gipalakaw ni mga bakol, gipang-ayo ni mga buta. Unya gingon sa 23 niyon dito, pahawa kamo mga makasala kay wala ako makaila kaninyo. Di ba? So ana pa lamang nga verse makaingon jud ta nga dili day ni tanan nga naghimog milagro, dagkong katingala mga butang, dili day tanan nga gipadala sa Ginoo. Duna la puy gipadala sa demonyo aron lang masalaag ang kadaghanan nga mga nagtuo na unta sa Biblia. Igsuon ayaw bulag sa Biblia. Susiyo na to ang Biblia kay ang Biblia sama nig salahan nga atong salahon pag-ayo ang mga teaching karong panahon. Especially gipasidaan tan Jesus Christ nga in the last days daghan kay manungha na muningilngig igsuon kay daghang manungha nga mga propeta, mga mini. Nya kani mga propeta bisag mini sila makahimo man po sila dagkong milagro, makaayo man po sila. Di ba? No? Muna nga karon nga panahon na daghang mga balatian, karon manungha ng mga propeta madto sa iyong mga panimalay, manulod sa iyong panimalay sa iyong barangay, maghimo og healing crusade sa iyong mga barangay, lungsod o city. Ug manungha na sila, di ba? Daghan kayong masalaag, daghan kayong mutuo. Nagtuo na ang kadaghanan nga kini kay makamilagro iya ginis Ginoo. Muna nga atong tun-an pag-ayo nganuman atong tun-an ang ilang claim. Kumusta man ang ilang mga claim? Naaroy mga propeta, mga pastor nga nag-claim nga matud pa nila mugawas daw sila sa pagkapropeta, mugawas daw sila sa pagkapastor kung matakbuyag sakit. Kani nga claim biblical ba kini? Naama na sa tong thumbnail, no? Nga matud pa sa tong thumbnail, mugawas pagkapropeta kung matakbuyan og sakit. Biblical ba kini nga claim? Di ba kay mao ni ang claim karon? Ano man kay insulto kuno kaayo nga usa ka makahimog milagro makapag-ayog sakit, insulto daw kaayo nga pastor o propeta o alagad sa simbahan nga makahimog milagro nya magbalatian siya mismo siyang kaugalingon, insulto kuno na kaayo. Pero atong tanaw ng Biblia og kini nga claim biblical ba? Nga matud pa nila kung usa ka kaalagad sa Ginoo unya nataptan kag sakit buot pasabot dili ka tinuod nga alagad sa Ginoo, dili daw ka tinuod nga pinadala sa Ginoo kung kabalo na kang milagro unya matakdan pa ka og sakit. Hala, atong tan-aw ng Biblia igsuon
Gusto batang masayod kung biblical ba kini nga claim? And then atong susiyon ang Bible kung doon na kay Bible sa panimalay karon. Pwede ka nga musabay na ko ubasa. 2 Kings, akong klaro na, ikaduhang hari, 13, versikulo 14. Dayong mulaktod ta sa versikulo 20. Okay, kaduhang hari, 13, 14, o 20. Matud pa sa 14. Niining higayuna, nasakit si Eliseo, ug samtang himalatyon siya, si Joas nga hari sa Israel, miduaw kaniyang mihila kung mingon, amahan ko ikaw ang gamanang tigpanalipod sa Israel. Verse 20, unya namatay si Eliseo ug gilubong nila siya. Igsuon, kinsa ning gisgutan dinhi nga nagsakit? Hala, si propeta Eliseo. Kinsa man is propeta Eliseo? Siya nang propeta nga successor ni Prophet Elias. Si Prophet Elias, grabe pud og gahom. Apan mas grabe og gahom si Prophet Eliseo o si propeta Eliseo. Mas double portion ang iyang gahom nga nadawat. No? Grabe no? Unya, propeta na siya ha? Pero wala gani siya ni claim nga kung magsakit siya. Mugawas siya sa pagka-propeta. Kumusta man yung mga claim karon sa mga propeta nga nanggawas? Mga pastor nga makahimog dagkong mga milagro. Kumusta ilang mga claim? Di ba mo yun sila? Kung matakbuyan daw silang sakit, mugawas pagka-pastor, mugawas pagka-propeta. Karon ang pangutana, si Eliseo mas gamhanan pa ani mga propeta ha. Si Eliseo mas siya ang tinuod nga gipadala sa Ginoo, successor ni Prophet Elias, Prophet Elias. Apan wala gi siya ni claim. Amen. Wala man siya ni claim nga mugawas siya pagka-propeta kung magsakit siya. Gani si propeta Eliseo double portion yang gahom pero nagsakit siya. Ala dili tinuod na lie. It is a lie of Satan nga ang kuno kung matakbuyan og sakit dili na tinod nga alagad sa Ginoo. Sa ato pa si propeta Eliseo dili na tinod nga alagad sa Ginoo. Igsuon kung nakabati ka niini nga video, just share this video sa mga tao nga nanuo karon sa mga milagro, dagkong milagro. Ilan ang gi-idol ang ilang mga leader sa simbahan, gi-idol nila ang mga pastor, mga propeta nga makahimog dagkong matang sa milagro. Lo, ato silang iriskyo mga igsuon. Tungod kay in the last days daghang masalaag. 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 to 10. Ang taong yawanon wani nga may gawom ni Satanas ug maghimog dagkong matang sa milagro aron pagpasalaag ni adtong nagsalikway sa kamatuoran ug katong wala mahigugmas kamatuoran. Ang pangutana, ikaw karon nahigugma ba kas kamatuoran? Wa ba nimo gisalikway ang kamatuoran? Kung wala nimo gisalikway, share this video sa mga tao karon nga nag-idol sa ilang mga leader sa church, sa mga propeta, sa mga pastor nga makahimog dagkong milagro. Gipang idol na nila hinumdumini, gipang idol na nila imong mga silingan, gipang idol na nila. Wala na sila nangita sa kamatuoran, nangita na sila milagro. That's idolatry. No? Si propeta Eliseo nagsakit siya. So dili tinuod ang ning-claim ng mga propeta karon, mga pastor karon nga makahimog dagkong matang sa milagro. Dili tinuod ang ilang claim nga ang usa ka alagad sa Ginoo dapat dili masakiton. Si Timoteo sakiton. Itambangan gani isang apostol Pablo. Di ba? Si Job nagsakit. Si King Ezekias nagsakit. Si propeta Eliseo nga gamhanan double portion niyang gahom nagsakit. So ayaw to ana mga propeta o mga pastor nga makahimog dagkong matang sa milagro unya mo claim sila nga dili na daw sila matakbo og sakit. Mo-claim sila nga kung matakbuyan sila sakit, mugawa sila. Dako ka ng pride. Pride na. Tungod kay makahimo sila dagkong matang sa milagro, ug mas mainsulto daw sila kung sila masakiton. Pride na. Usa ka pride na nahitabo sa ilang kinabuhi. Nga mo-claim na sila ginana. Ilang ginatamay, ilang gina-underestimate ang mga tao sa Biblia nga nagsakit. Diba? Kana nga claim, gi-underestimate nila si propeta Eliseo, si Job, si Timothy, puro ni sila mga gigamit sa Ginoo. Puro ni sila mga faithful sa Ginoo. Pero gi-underestimate ana nga claim. That's why dili ta mo claim og sama niya na. Naagi yung mga pastoron nga naay mga balatian. Naagi rin mga alagad sa Ginoo nga naay balatian. Tungod sa kagulangon o tungod sa kanang gipangkaon nagbalatian. Munang dili ta na mo kuana nga claim. So God bless, salamat sa iyong pag. Glory to God. O
bago pa kanini nga channel, just click this video kung ganahan pa kamo tanaw og laing video. Pwede ra nimong i-direct ning click, and also this video direct click mo play ra na siya. God bless. Bye bye.